adunay tulo ka klase sa mga tawo nga adunay kasulti bahin sa kape. Ang una moingon nga dili siya katulog kun moinom siya og kape. Aduna po'y usa ka tawo nga moingon nga moinom ko daan og kape before ko matulog. Apan aduna usay ikatulong nga grupo sa mga tawo nga moingon nga kun makatulog nako dili nako kainom og kape. Greetings from Dipolog City, and this is your friendly channel, LV Amor Cares, and this is your friend Lou Amor. So, mao ka nang atong hisgutan karon bahin sa coffee, bahin sa kape, ug sila pa bahin sa kopi no? Black coffee ang atong hisgutan niini nga higayuna. Nasayod ba kamo nga ang black coffee aduna kana siya mga health benefits alang sa atong kalawasan, alang sa atong lawas? So, pipila niini akong hisgutan, no? Aduna kana siya black coffee is packed with kanibang mga vitamins and nutrients, no? Daghan kaayo kana siya, especially kanang potassium, magnesium, o niacin, no? So mao kana ang iya ang mga pipila ka mga nutrients nga makita nato diya sa black coffee. Unsa kaayo ang kayuhan pud ana niya? So makayo sa siya sa lawas, no? Antioxidant. Mo ginay when it comes to black coffee, mingon din nga antioxidant, no? So, unsa may iyang mahimo kayo sa atong lawas? Well, matud pa sa mga pagtuon, anti-cancer kana siya, no? Anti-cancer, labi na nang mga liver cirrhosis, cardiovascular, no? So, mao kana siya anti-cancer, and then makahatag po kana siya aktibo sa atong panghuna-huna tungod kay dili man kita magduka. No, so ingon ana pipila ka murag ma-energize kita kun mo inom kita og black coffee, no? So dayon maka mutabang po kana siya kanang in losing weight, no? Kay nganuman wala siya calories, no? Dayon ang iyang carb wala na siya carb, wala calories, no? So ingon ana wala sugar, so dili gid siya makatambok or mo reduce po pa kana siya og kanang gibug-aton or timbang, no, or maka-slim, no. Pero ang nasulat mo lang namang dito May. So kanang May pwede matinuod, pwede pod og dili, no, mga eat May, no. So mao kana ang iyang mga benefits nga atong makuha niya ng drinking black coffee, no. Lain pa mao kanang maka-reduce usab kana siya sa diabetes, no. Tungod kay wala siya sugar, no. So, mao kana ang mga health benefits nga makuha nato sa coffee. Ang pangutana, kapila man nato imnon ang black coffee in a day. So, sa matud pagyapon sa mga research, sa mga pagtuon, 3 cups a day, no? Kung pasubraan ana, dili na pud maayo, no? 3 cups, no? Makaayo kana siya. So, unsa ang best time nga iinom niya ng black coffee sa akong naibaw-an, 9 AM to 2 PM, no? Mao kana siya nga mga takna nga atong iinom niya ng black coffee, no? So, uban pa niya na daghan pud kaayo kana siya pa og mahimong kaayuhan sa ato agayod nga panglawas. So, ang black coffee na ilhan gid kana siya nga antioxidant, and then murag makabusog, no? Makabusog po na siya dayon kung wala na problema sa mga gastro diseases, okay rin kayo nga black coffee. Black ha, na mag-uban nga maglain ang ginawa tungod kay ang giinom, mga 3-in-1, 2-in-1, mga 4-in-1, 5-in-1, 10-in-1, 50-in-1, na puro na lang kuan, no? Mga in-1 nga mga kape. Apan ang gituuhan gid nga makaayo kaayo sa lawas kanang black coffee. Hot nga coffee kanang brewed, no? Mo na siya pinaka maayo gayud nga atong imnon. Kay nungdum ko sa ako ang mga apuhan kaniadto, buhi pa sila. Ang amo gid ang imnon kanang black coffee kanang sa mais, no nya butangan dayon og muscovado. Mo kana siya. Pero as the years go by, murag ang kape na to murag medyo OA na kaayo. Mo daghan ang mga sagol-sagol, no? Although do na po ni ilang gigama nga mga herbal, no, mga tea, mga dili tea, malunggay coffee, mangosteen coffee, unsa pa na bang coffee diha nga murag natawag nato nga herbal. So ano na lang gyapon mga health benefits kana matud pa nila, pero ang uban pud ana do na po mga dili pud mo sang-ayon because ang uban lagi dunay mga
gastro diseases na. So ang kape dili pud kaayo na nila type, dili nila dating, no? So mao kana ang when it comes to black coffee, maayo kana siya nga ilimnon ang black coffee sa mga tawo nga ganahan usab. Dili man tanang to dili tanang tawo makainom og coffee, no? Dili tanang tawo. So kung dunay mga health benefits ang black coffee, aduna usab kana siya downside of it, no? So una ana insomnia. Na ubang mga tawo nga moinom og kape after 2 p.m. dili na sila makatulog. No, dili na sila makatulog. And not only coffee, mga tanan nga caffeine. Coffee is caffeine, no? So naay ka na mo inom og tsokolate, kay caffeine man sa na siya, kanang mga soft drinks, mga caffeine man na, dili na pud katulog ang uban ni ana. 2 p.m. pataas mo inom, dili na sila makatulog. So usa man na sa downside sa coffee. Coffee man ang atong gisgutan, so rita sa coffee. Muna siya iyang downside. Ang uban na tawo dili ganahan mo inom ni anak because it can cause palpitations, no? Mo palpitate ang puso, ang heart, puso mo bug, no? Kung mo inom og coffee. So mo pud kana ang kuan anak niya downside, mga side effect or unsa pa na diha. Ang uban pod kabuhion tungod kay ang acid pod mo saka pod, no? Kung dili lang kabuhion, okay ra na. Pero kung kabuhion non, coffee is not really that friendly to the stomach, no? Ako dili ko kainom og coffee, to be honest. Dugay na kung wala gid mag-inom anang coffee, no? Murag mingon mo 15 years, wala na ko ng kape, no? Kay usa na siya sa nakapa-relieve sa ako ang acid reflux nga naulian na unta ko. But because sa coffee, medyo balik siya dun, wala na gyud hinuon murag kuan na gyud, no? And then mao kana siya ang mga downside usab sa coffee, no? Insomnia, palpitations, makakos usab kana siya og anxiety. Anxiety, no? O tungod ni ana, anxiety murag dili na ta mutang tungod kay kanang mo lagi magpalpitate na kay doon na po na siya murag component bitaw nga maka-trigger ni ana, no, niya ng anxiety, no? Dayon energetic kay ta, dili ta makatulog yun anak niya, no? Doon na gani ni kaila nga kanang black coffee yun nga stick iya gyud nang lanlanon ra na niya yang kuan, no? Iya din nang imnon ang powder ha, dili niya kuan sa hot water, diretsahan gina nga iyang kanon ang black coffee. Nya among gikutana siya nga pait man na siya di man. Unya ngano man na dayon siya dili ko ganahan mo inom anang mga energy drink ba nga chocolate bitaw. Kay makatulog ko. Makatulog ko siya. So ang imnon katong coffee kadili siya ganahan matulog. Kadaghan siya ma-accomplish, no? So mo pud kana siya ang daghan pud kay nga mga downside ni anang coffee usab, no? So mao kana siya. Ari kita sa mga coffee nga kanibitang mga decolor na nga coffee na nay mga cream mga unsa pa diha, no? Dili na siya ingon og health, although ay daghan gyud nga ganahan mo inom anak, no? Mo ginay ila ang kape. Coffee is life, no? Coffee is life sa ubang mga tawo. Apan sa ubang mga tawo dili sa na sila ana, pero mostly coffee, they can't live without coffee a day, no? Naay mga tawo nga ingon ni ana. Dayon ako daghan na ilan ana. Ang dili maayo nga parison kanang coffee o cigarette. Coffee and cigarette mo na ipares, maot ki siya dating, no? Maot og dating. Basta kay maot siya. So muna diha, no? Ayaw gyud yung parisa ng coffee o smoke kanang manigarilyo din ay kape. Daghan ang nakalas anak, no? So sa ubang tawo, coffee is life. Coffee is good sa ilang health. Coffee is antioxidant kana nila, pero
ubang tawo, coffee is not really life. No, daghan sad silang mga dili pud maayong experience ni anak nga drinking coffee, no, labi na og empty stomach. Empty stomach kanang gigutom ka nya coffee ang imong iimnon, dili na siya advisable pod, no. So to some tingali katong wala pay problema sa gastro, okay pa na, pero katong problematic na doon na mga acid reflux, mga GERD, mga hyperacidity, coffee is not really advisable, no. So mao kana nga tong sharing karong adlaw mahitungod sa coffee. So black coffee, most people can't live without, no, mo nay ato ang uluhan karon aning atong kulok kabildo bahin sa kape. Oh, doon na pa ko'y nakitaan nga laing meaning sa coffee. Christ offers forgiveness for everyone, everywhere. Quote unquote, no? Christ offers forgiveness for everybody, everywhere. So, maunay meaning sa coffee, no? So, I hope doon na mo na nakuha nga pagtulunan aning ato karon nga sharing. Ang ato kong category is education man. So, mostly sa ato ang mga vlog, bahin gyud o kana yung something nga doon na tayo ma-learn, no? So, mao kana siya. And then, my favorite extra, have a good and godly day, everyone. And remember this, choose life. Kasuguan ka na sa atong Ginoo, we have to choose life, no? What makes coffee sweet? Sugar? No. It's the stirring that we do after adding sugar into it. In life, it's the things that we do that makes it worthwhile. No, so munay bahin sa coffee, quote unquote. No, so ingon anak. And then live by faith, not by sight. Without faith, we can never please Him. So, muna siya. When the going gets rough and tough, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Siya lang tanan. Without Him, we can do nothing. So, He is all, He is everything. Wala pa siya, walay coffee. Because siya naghatag na to anak tanan, no? So, have a good and godly day, everyone. And if you like the content of this channel, this video, give your love by clicking the word subscribe, like, and please comment. Unsa inyo ikasulti bahin sa coffee? Ganahan ba mo og coffee or unsa ba? Inana, no? So, bye for now. Salamat kaayo. Until sa sunod, no? See you. Love you all, guys. Salamat kaayo.